lain-lain lang yung style ni Jesus, no? Naiusahay pres aning babay naning hikap sa iyang biste, iya yung gipangita kung kinsay ni hikap aron tingali mahibawan, ma-expose ngadtos katawhan niya kanisang bata nga iyang gipabangon, iya sang giingnan ang nananaw ayaw mog panabi, ha? Ngano man nga si Jesus nangita man atong babay, nganong wa na man lang to niya, total nahibaw naman siya o kinsay na ayog, nganong iya mang yung gipangita, giingnan pagani siya mga tinunan. Hibaw bitaw ka nga nagpunsisok ni mga tao din hinimo nya mangita pag yung kinsay ni hikap nimo, kadaghan anang kasi kadumugay na maganina nimo nya iya yung gipangita, wagi padayon gi siya pangita. Nagkurog-kurog hinoong babay, ayay sakpan koron ani ana nya ngilad biya nas unang panahon ang babay muhikap sa lalaki, labi na gyud kon ikaw masakiton mupalayo gyud kas mga tao nya uman di jud ka muhikap, labi na gyud og leader kana bang kuan ba, pangulo ba, nang kurug-kurug ang babae, napatay ko ani, batuon koron ani nya nganong gi-expose man siya ni Kristo. Unsa may tumong ni Kristo, pakauwawan siya kay uwaw biya kay ito iyang gibuhat sa ilang panahon sa una, uwaw kay ito talinugan kag 12 ka tuig niya human musuot ka na mga tao, kinahanglan unta ka mo palayo kay kana manggong dunay sakit sa unang panahon, labi nagdako kayo ang sakit, grabe ang tawag ana nila gitunglos Ginoo, sad-an mo na sa unang panahon nya. Ikaw kung dagko kag sa ayaw duol sa mga tao kay matakdan sila sama na mga sanlahon, kanang sanlahon itawag po na sila mga grave sinners, ipanis sa Ginoo, mo nang adto ra gina sila slayo kay gawas nga mutakod ang ilang sakit, ang ilas ang sala mutakod mo na yung mga mentalities una ba niya gi-expose na noon ni Kristo, aparte na noong problema, ha? Sa may inyong hunahuna ka nganong iya matong gi-expose niya, di ano'y angayang i-expose kay anak og opisyal, giingnan na sa noon niya ay magpanabi, ha? Libog, no? Mo na ipagaing noon ay mo pagbuot sa Ginoo, siya ra ginahibaw. Pero sa akong bana-bana, ang tumong ni Kristo mao ang pag-expose, ang pag-publicize sa pagtuo nga tinud-anay, kana bang tinuoray nga pagtuo. Kay kani manggong tinuod nga pagtuo mga igsoon, andam magpakauwaw, dili mahadlok bisan pagpatyon. Moto gipakita ni Kristo ba nga ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, i-expose ang imong pagtuo. Nya ngano man to si Jairo nga bauran man ayaw panabi, na-expose naman ang pagtuo ni Jairo or ni Jairus. Sunan ka, official ka, Roman official, unya nihapa kas tiilan ni Kristo nga imong subject man to sila mga Hudiyo sa mga Roman official. Mauna nga dito Roman official, pangulo sa sinagoga nya ni hapa siya sa tiilan ni Kristo. Wana, expose na kay itong iyang pagtuo, so di na kinahanglang i-expose pa. Kay kung isulti pa to nga gikuptan ni Jesus ang kamots bata, ayo dayon, si Kristo mo musikat. Muna gusto ni Kristo atong ipagdayag ang atong pagtuo. Nya unsa may labing nindot sa atong panahon karon sa pagpadayag sa atong pagtuo, mao ang pag-practice sa mga buhat na gisugo ni Kristo. Ilingi anay mong tupad.
Inaon sa maroy imong gibuhat, sugo ni Kristo o sugo nimo? Kasagaran ra ba nato ang atong gibuhat, sugo nato sama aning pagsimba. Kining pagsimba unsa may imorong tumongan ni simba ka, sugo ni Ginoo o sugo ni nimo? Simba kay naara ba tay panginahanglan atong simbahan. Birthday ra baron nimo, simba tag sayo. Ana sa panang ubang mga kuan, naara ba kay sakit, simba ta aron maayo ta. Nasa man ta simbahan adto dito San Vicente kay makaayo naman sa nang San Vicente diha nga naasliluan, mangadto ta. Simba ta Padersiano kay mainis Padersiano kay di ta magduka, muhagok ra ta. Ana ba? Basig maura na imong gusto. Bita na usahay nga pre atong pista sa Santo Niño, sa Nubina. Sos di lang kay 100 ka text akong nadawat, sige ingon padir nus aman imong schedule, nus ay imong schedule. Nako ngano magsipangitag schedule nga 14 daghanang schedule Santo Niñong misa, ngano mangutana gyud nga kanus ay imong schedule nga wa man ko tagai sa Santo Niñong schedule. Ang pagitaon ka na manungwa, naidaghang pari dito, daghang pari nagmisa Santo Niño. Napamagani mag-concelebrate porting daghana nya mangita gyus nga mangita tas atong uyon ba ayaw kay karon kisay gasugo nimong musimba ka ang Ginoo. Mao na usahay si Kristo galikay ana, gusto niyang likayan na nato kana bitang gitawag di man ginapagtuo, ang tawag ana tuo-tuo. Nabanghain ganitong murag makapaborta adto din ta magponsisok. Mawita na dinhi ako nang gi-practice nga kung manimba ta dinhi arigid mo lingkod sa atubangan. Kay paras babae ba, muduol gitas Ginoo. Tu ang grasya kung mo paduol ta adto mo no manglingkod sa layo, magpalayo nogma padool parihagong Jairo ni dool yun ang iya ganing yun hikapa akong anak aron maayo ana ade makahikap ng layo kay ka mauwa ay di ko din mauwaw ko ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, ang imong pagsimba ayaw ikauwaw pakita yun nagani lingkuranan arang-arang ni sister kay nilingkod yun sa tubangan kasagaran yun maunag abot og mulingkod basta misa ha binlan ginaglingkuranan sa atubangan magpaluyos lingkuranan nga naman ko na may daghan din akan sila mga buotan man lingkod tubangan pero naagi uban binlan yun ana pero naay ipanghatag sus yun hulda box out pa kato na yung niaging kung ano to pista ng hatag itaon tagpak meals hulda yun hinukutay gitawag na ko diha padir at iman na kay pertigyo hukuta ay maglinya di maminaw ba na yun tungod las pak meals na perting simpula perting hurutas pak meal dagang kaing kakaon blunggob man yun pero misa gani palayo muna nga to ragyong giapas ba kana ragyong makaayo nato di na gani makaayo mo palayo ta muna sa unang pagbasa ni ingon ang pagtuo nga gipuy-an ni Kristo wa siya mauwaw nga nagpakamatay sa krus wa sad siya mulunga sa pagpadayon bisan pag porting sakitas iyang giagian ngano man iyang gipadayag ang akong pagtuo ug pagsugot sa akong amahan nya mao nang niingon sa diri sa atong unang pagbasa kamo usab so tay giingon palandunga kung unsa ang iyang giantos o kung unsa ang pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala
busa ayaw kamo kaluya ug paglunga kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. So kini diyang pagpakamatay magsugod ni sa atong pagpakauaw para sa Ginoo. Di ta mauaw, magpabaga tagnaong para sa Ginoo. Pagsugod na kog serve sa simbahan 1984, nagtukod kog youth dito sa Bukid, mga grade 12 pa ang akong level atos eskwelahan, Second-year college. Grabe ang panginsulto mismo sa akong mga kaliwat, akong mga iyaan o uyuan. Ingnon ko, kinsa ragog ka, kinsa kang mag-alig-alig dinig, tukod-tukod anang mga batanon. Ana, pag-abot sa nako simbahan, kay ning hangyo sad mi nga mukanta kunuhay, kay choir mi, giingnan rami nga, ayaw lang mo diri, kay tanaw sa gihitufot man kog tanaw, bati kay gnaw, nagtsinilas ra, dito lamos langob, dito mis langob sa Guadalupe, kay ang langob sa Guadalupe una, naapa mo na taliwa sa kakahuyan, wa man ay taong gapuyo diha, nga maglakaw pa ka, lusad pa ka anang sapa, adto, sige mi adto ga sir, mga 2 mi katuig, wa mi kasuod sa simbahan aron mo kanta, dito ra mis langob, og ngadtos mga kapilya nga tuas bukid bag na emisa kami ngadtoy manganta. Ana, pakauwawan kita, atubangon pa mis mga NPA, ana didan pa mi pagkanta labi na magabi magsaba-saba, pabuthan pa mig armas dito sa kilid kapilya kay pahunongo na mig kanta. Ana, sige lang yun mig kanta. Bahalag mga matay. Ako masetig encourage nila, padayon ta. Mga kalima, kaunom ba ko ato gi-convince sa mga NPA nga mo appeal ngadto nila. Balibad lang sa ko, sa tinaro nga pagbalibad. Maglakaw ko, daghan kay mga kuros-kuros desdan, kay perti namang pinatyanay dito. Gipamatay ato mga NPA kay gidudahan nga mga sa tawagan na kanang informer na ako na sa gidudahan, patay ginisiano ron. Ako san maglakaw ko, magabi ko nagay ni rin mo buto ani, ako na gini. Ayun na ba? Sige lang yung baktas. Na niresulta gyud, nawa gyud ko maminyo, karon napari na ko ni anak ko din his parokya sa San Vicente. Din hisad, buha say hadlok-hadlok, sige yun. Labi na nin pamaligyag slat, kauwaw ani, sigig baligyag slat, uwaw eh. Kaya mo kuno'y barog diribe, pamaligyag mong slat, nya minus pag yung kaing mo palit. Ambot ning ni ang nanimbar o namalit na baka ni. Malit na mo. Congratulations. Nya magpakamatay ta para aning pagtuhoa. Pakauwaw ta para sa uban, gigamit sad na sa mga santos, labi na ni San Juan Bosco sa iya sang pag-atiman atong iyang misyon. Grabe ang panginsulto, grabe ang panaot ngadto niya. Sige lang yun siya, padayon lang yun, hangtod yun namatay. Mao gibuhat sa ning Mother Teresa, gibato pa na sa Mother Teresa pagsugod niya atiman sa mga katong mga gipangod ang lawas ba, gahigda dias daplisdan, gibatos Mother Teresa sa mga Hindos, sige lang yung atiman. Nakalampos yun, nahimo siyang pinangga kaayos mga tao sa tibok kalibutan, pero niagi siya sa tumang kalisod. Mao na ang atong pagtuo, ato yung saksihan, di ta mauwaw, mupadayon ta. Nya di ta magpadaan ng sultis mga tao, ay padaan na. Ingnon ka nga, mugwapa ka basta kuluran imong buhok, ay padaan na. Sundang Ginoo nga mo'y nag-color sa imong buhok. Di ba? Relax kay ka. Pero ang imong buhok, wa mo haom sa gitanaw sa kalibutan nga nindot. Pero sa matas Ginoo, ikay kinanindutan. Nga sa imo sang kasing-kasing, relax ka. Nga naman, sa matas Ginoo, nakalipay man kaniya.
magpa-color ka sa imong buhok. Ang sa may mahitabo, sa matas Ginoo, luod kay katanaon. Nganuan, imong giusab ang iyang kabubuton. Ang suko mamunako. Nga imong kiskison, imong kilay, kay lisan imong badlis. Matas mga tao, okay ka, pero matas Ginoo, ingong Ginoo, nakaminos day ka sa akong gihatag ni mong kilay, imong manggikiskis. Ingon sa dayon tong usa nga atong online parishioner, ikaw pader ba, muingon ka nga gikiskisan ang kilay, ngilad, nagpatupi man lagi ka, gikiskisan man na imong buhok, ang imong buhok. Nako pero wa hotdag kuha ang buhok aron ilisan nako wig. Wa ko'y artificial nga giilis niya kanang imo man ang gikiskisan niya giilisan nimo badlis. So ang tinuod imong gikuha giilisan nimo di tinuod. Awa na'y kalainan sa imo sang pag-ilis sa imong bana or pag-ilis sa imong asawa. Pinaagig divorce. Wa sa na'y kalainan sa imong pag-ilis sa imong tiyan nga padong namuburot kay namabdos ka kay nagpatukhang ka nya imong giilisag abortion aron kunuhay slim kay ka. No. Wa na'y kalainan sa imong pagkababay nga imong giilisan og mura na kag laki. Bisag babae ka or laki ka, imong giilisan og murag babae. Di ka masukong Ginoo na nga imo naman ang giilisan sigon sa imong gusto, sigon sa gusto sa kalibutan. Dili na tamo antos sa pagsunod sa gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo kuha agid ng sala. Ang gusto sa tao pagpakasala. Mo nang ningos Kristo, if you want to follow me, deny yourself. Kay kaning gustos atong self pakasala ra gyud. Diin gasugod, kahadlok, kauwaw, unsa niya ikasultis mga tao. Muna si Kristo gi-expose niya ang pagtuo, iyang gipakita nga andam tatang magpabaga sa tong naong basta partig pagtuo. Sige, lingihan na imong tupad. Ingna siya sugod karon magpabaga na tas naong nga. Ana, pabaga mos naong pamaligya sa mog slots para sa ato dinhi. So sunod simana og mahalinan mo bisag usa lang kada simana baligya mog slot. Congratulations. Na iniari diri nako nga niingon pader ika-50 na ni ka slots nga akong nahalin gikan sa akong mga kaliwat o mga higala. Ako'y tigrimit dinhi. Ako dayon siya gipanalanginan, pwede na kang mamatay. Okay, sinang ka na maligya siya slots. Para saan niya kong gibuhat ba? Iyang pangumbinsiron ng iyang mga kaliwat. Aron ko no, makapalit nga rig slot. Siya to pa ko'y atuonon pa dir. Pero ang makatats na ko, katong 10-year-old nga bata na magsimbahan diri ba? Domingo. Iyang pangumbinsiron ang iyang mga isig kabata, hasta iyang mga iyaan, iyang mga uyuan, para mo palit og slot diri. Dadon pa, pada picture ni kay ako na sa ning na-recruit. Nako, kuyaw agad nimo. Gamay kayong bata siya. Pwede na ko musod pagka sa Kristan. Nako, ayaw lang sa ika-13 anyos lang nimo. Ay lang sa karon kay Gis pa man ka. Sige, huwat lang ko. Sige siya pamaligya. Slot. Kamo, hapit na lang mo mga matay. Maligya mo. Oh, congratulations kung namaligya. Manindog na ta.